Dili sukdanan kung unsa kagamay o kadako ang usa ka buhatan aron kini magmalampuson sa tinguha og tumong niini nga makahatag og mga batakang serbisyo alang sa katawhan. Kung serbisyo ang isgutan, dili magpalupig niini ang Capital Park Clean and Green Office sa paghatag og mga batakang serbisyo labi na diya sa kahapsay ug kalimpyo sa palibot sa Kapitolyo Probinsyal. Ang Capital Park Clean and Green Office nga gidumala ni Ms. Lorna N. Giboni ang lakip sa buhatan nga naghatag og dugang kalambuan sa probinsya labi na ang dakong papel niini sa pagmintinar sa kalimpyo sa palibot. Ang CGO gilangkuban sa 14 ka babae ug 9 ka lalaki nga mao'y frontliners diya sa paghatag og kahinlo sa mga kasikbit nga dapit sa Kapitolyo Probinsyal. Sakop sa mga buluhaton sa CGO, mao ang pagpanghinlo sa mga area kung diin gipahigayon og ipahigayon ang pagpabakuna sa PHO, pagtubag sa mga requests sa mga nagkadaiyang buhatan sa Kapitolyo kung diin sila magpahinlo, og pagpahigayon og after party sa mga dagko nga mga kalihukan nga pagatambungan ni Governor Bambi Imano sama sa Misamis Oriental Tourism Complex and Botanical Garden sa Claveria pinagi sa pagpanglimpyo sa palibot. Ning bag-o lang, adunay dako nga halas nga nakaplagan dool sa opisina sa Provincial Treasurer ug tungod sa abtik nga pagserbisyo sa mga ginsakupan sa CGO, daling nakita ang maong mananap ug nahatod kini sa buhatan sa DENR. Gani man, kanunay nga gipabot ni Ms. Giboni ang iyang dakong pasalamat kang Governor Bambi Imano sa makanunayang suporta niini sa ilang buhatan, labi na kamanduan kanunay og prioridad sa gobernador ang hapsay og hinlo nga palibot. Mahinungdanon ng papel nga gikuptan sa buhatan sa Capital Park Clean and Green Office tungod man kun wala sila dili maangkon sa kinatibuk ang Kapitolyo Probinsyal ang kahapsay ug kalimpyo sa palibot. Kauban si Mark Anthony pareha sa kamera, ako si Lambo Danny Ubsioma Jr. alang sa limpyo ug matarong nga panggobyerno, padayon Pilipino.